Good morning, guys! So, today is December 17, 2024. So, guys, hapit na mag-Christmas. Pilang lang ka-days, be? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 days na lang, guys, before Christmas. So, Merry Christmas, everyone. So, na-stuck ko dito sa among balay, guys. Kay, ang cellphone, habilin sa sulod. So, kung saan ako ni pagsulod nga wala man ko yawi, guys. So, I'm waiting sa akong bana, guys. Maridere. So, time check is now 7:20. So, malit na jud ko ani, guys. As in. So, today kay payout sa mo ang senior citizen diri sa among barangay. So, actually among barangay manghatag jud na og pahalipay sa mga senior citizens og mga PWDs. So, karon mag-distribute kami karon, guys. So, natunta nga dili siya magulan kay mga lakar pa man migbukid o ni ani ni kahuman before sa taga-ubos maadto mi sa bukid kay dili man mo pa padulhugon ang mga senior kay maluoy sad ta kay hinay na baya og mga linakwan. Diba, guys? So, day 2 na sa mo ang sa Misa di Gallo, guys. So, nakamata ko, guys, alas 4:39. Binagpaalam man ko alas 4. Uy, wala man ko nakamata, oy. Ay manggani, pag-open ako sa akong cellphone, nagkuan pa siya, nag-alleluia, wala pa siya nag-first reading. So, sa Santo Niño ko, guys, ni tanaw, guys, pag misa ganiha, guys. So, day 2 na. So, hope everything is fine nga. Unsa akong giwish in taon matuman. So, kung unsay may tabos imong kaugalingon, dapat salig jud kaniya. Yaman ang pagbuot ug unsaon ka kay siya may nagpabutang diri sa kalibutan nato. Actually, guys, dili man ni ato ang kalibutan, bali mura na tag nagbakasyon. Gipapuyo ta sa iyang nindot nga lugar, guys. So nara na nato kung unsay angay nato o unsaon nato pag-ampi ang iyang kalibutan nga gibutangan nato ba kay balag unsa pa ta ka kawartahan, balag unsa pa ta ka professional, pila ka kurso mong gieskuylahan, way matua, guys. Ipasuway lang ta kung unsa ang naa sa kalibutan, pero kung maabot ang time nga kuhaon na ta, mahanaw ra ang lahat, ang imuhang mga fame, ang imuhang mga pagkailado diri sa kalibutan, ang imong pagkakwartahan, mawala ra jud na tanan siya, guys, as in. So, dapat magbuhat daw kuno ta og matarong. Why daw magbuhat jud og matarong mutuman og unsay mga kasuguan niya ba. So, amping ta, guys, always. So, Merry Christmas, everyone. Napaabot ko sa akong bana kay ko ka-open sa mong balay. Morning! So today is December 17, 2024. So guys, time check is now 7:35. So na-delay ko kariyot sa mong balay kay human kong kaon silang mama. Magkuha to og cellphone. Usa dihang nahabilin akong cellphone nag-charge sa sulod niya. Wa man ko yawi. So nagpaabot ko sa akong bana nga mo ba. Anaon ko. So I'm done at kanang nag-online mass ko sa kuan kanang Misa di Gallo Day to sa Santo Niño di Cebu. So karon, guys, pay out ron sa mga hello, guys, sa mga alas 9 kapin sa buntag nagsugod nami og pay out sa mga senior citizens nga diri dapit nagpuyo sa ubos. So actually, guys, dako-dako ni sila kay marag upat ni siya ka purok diri sa ubos sa muang barangay. So mao ni sila, guys, o dako-dako jud. Ang okay ni dawata ra kay ba. Unya dol ni Raisel. Susana. Kasi Ay di makahatan. ari ba dire? Oh, na si Raisel ron balik lang sa dito, na sa duol lang mo. Asan na butang? Ari lang ko daan. Oh, dire. Abi ay Susana. Inisyo. Lingkod sa. Lingkod na lingkod. Susana. Balibuhan na dahil Oh. Tumipalod pa ang kuan, ang palikan. Giprint pa ta.
So guys, malauna ni sa hapon guys, nag-angap na niya ni Padung sa babaw aron nag-payout na sila sa mga senior nga naa nagpuyo sa kabukiran nga sakop sa among barangay. Guys, time check is now 3:40 in the afternoon. So, ganihan, nag-payout ang among mga senior citizens dari sa among barangay nga gihatag sa mga senior dari sa amo ang barangay. So, pagka 9 a.m. ang mga taga-ubos mo ay nakakuha sa ilahang pinaskuhan sa barangay. Ang ilang payout silang sa ilahang kuan kanang senior citizen. So, pagka 1 p.m. niangat na sad mo sa bukid nga sitios dire sa among barangays. Gihatod lang namo kay nga nulo ba yung mga kuan mga senior mga sakit ng mga tuhod. So madadali so naabot mo diri mga 2 kapin dayon human kuan nalaga sila ng mga officials mga tan vegetables and everything kay na sila yung mga pinaskuhan gikan ni Gubguin. So kami lang nabilin diri guys. Ano nakadala na sa preskuhan ni Gwen. Tanawa ko sa Ayaw, di na maiwan ng video. Wala ni ulan oy. Sundo ay. Akong sundo, batig na wong.